Nagatubang na og kasong kalapasan sa Section 5 o 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang usa ka lalaki human na sikop sa kapulisan sa Basak Police Station 3 sa Mandawi City Police Office ug sa koordinasyon sa PDEA 7. Ang operasyon nahitabo sa Sitio Sambag, Barangay Tabuk, Dakbayan sa Mandawi. May resulta na sakmit ang 3.5 gramos sa gituhuang shabu nga dunay standard drug price 23,800 pesos. Ang suspitsado gila nga si Melvin Querol Lutaw aka Chinchin, usa ka street level individual, 41 anyos, residente sa Purok Sambag, Barangay Lataban, lungsod sa Liloan, Cebu. Padayon pa ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi sa ilang investigasyon batok sa dinakpan. Ang operasyon padayon nga paningkamot sa kapulisan og PDEA aron mapugnan ang illegal nga aktibidad sa druga sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.